Now, ikaduha nga iyang i-devour sa atong kinabuhi kining gitawag treasure or wealth. Okay, wealth. Now, nasayad ang yawa nga kaning gitawag in terms when it comes to finances, nasayad ang yawa nga once na kay finances, daghang kag mahimo. Okay? Pwede ka makahimog maayo, pwede sa ka makahimog daotan. So, naay potential. Duha ka potential ang pwede mahimo kung naa kay finances or naa kay gitawag salapi. Okay? Dili sayop ang salapi. Pero kung ang salapi mo diktar nimo aron ka mohimog daotan, so diha na. Diha na mosulod ang dili maayong butang. Okay? So kung imong tan-awon how you manage your finances. Usually, ang mga finances na to, no? So usually dili man na sayop mo gasto ka para sa imong kaugalingon, di man na siya sayop mo gasto ka sa imong pamilya. Oo. Pero kung ang imuhang focus diha ra kutob sa imong kaugalingon, wala ka nagtan-aw sa uban, no? Sa outside sa imong circle. So matawag ka og selfish. Nganong kanang word nga selfish naka-focus sa self. Naka-focus ra sa imong kaugalingon. Kung ang imong pagkinabuhi is para lang sa imong kaugalingon, within your inner circle lang, okay? So, gideprive nimo ang imong kaugalingon sa opportunity nga ikaw magamit ka sa Ginoo sa uban nga mahimo kang blessing. Okay? And know this, hibalo isad ni siya nga ang aton treasure kaning gitawag finances or everything related to wealth diri sa kalibutan, dili nato ni siya madala. So, opportunity ka na siya nga imuha na siyang i-invest ngadto para sa Ginoo, para sa langit. Oo. Kay mosugot kag sa dili bisan unsa nimo kadato, bisan unsa nimo kadaghan sa imong bahandi sa panahon nga ikaw mobiya na ka diri sa kalibutan, ang imuhang bank account mo zero gyud na, mo reset gyud na siya. Ngano pasabot unsa pasabot ana mo zero ay imong balance kay wa kay madala bisan peso. Hurot gyud nagbilin gyud na tanan. Oo. Nya nadato ka nya nagbilin kag dakong kayamanan so may posibilidad pa na ang imong gibilinan magpatay kay nga man nag-ilog sa kayamanan ni papa ni mama, di ba? So ang imong kayamanan naka-cause hinoon og chaos sa pamilya. Ano man nag-ilog, nitukar ang greed. So ang pinaka the best ana is ningon si Jesus Christ, ayaw paglay og bahandi diri sa kalibutan. Ilay na, i-deposit na dito sa langit. Kaya nga naman, buhan, igbiya ni mo diri sa kalibutan, ang imuhang treasure nag-una na sa langit. Imong gi-deposit. Sa unsang paagi ma-deposit nimo imong treasure ngadto sa langit, extend your arms when it comes to generosity. Tabangi ang katong mga nanginhanglan. Pangita og mga ways nga makatabang ka kaysa ng mga tao nga nanginhanglan. So sa atong nasod, sa atong lugar, daghang mga tao nga nanginhanglan. So extend. Extend your hand when it comes to giving. Hatag kung unsay tan-aw nimong nanginhanglan siya, hatag. Ayaw siya og ayaw siyang tungluha nga kana siya nagsigira na siya kuan. Ayaw na tan-aw di dapita. Nasa sayop. Pero wala na sayop ang Dios nga gipanalanginan ka. Kanang panalangin nga naa sa Dios diya kanimo karon wala na nagpasabot gihatag sa Ginoo nga para na nimo. No. Di man ang tanang butang nga gihatag sa Ginoo sa tuwa dili na actually para nimo. Okay? Na kay part nga imo ha. Pero ayaw isipa nga para na nimo. Gihimo lang kang channel kay naay nang ginahanglan. Ikaw ang gamiton sa Dios para sila matabangan. So ing ana ang flow sa kinabuhi nga gihimo sa Ginoo sa tuwa. Gihimo ta niyang channel, gihimo ta niyang instrumento. Kay kung imong botonon na naon sabton na to, ang kaya kaunon aning lawasa, kaning lawasa mabusog naman siya sa worth 100 pesos. Mabusog na siya kung imong tan-awon. Kaya din nimo makaon og worth 10,000 pesos be kanang 10,000 pesos adto ka sa kilid-kilid. Mahurot ba na nimo kaon? No, ang kaya rin mong makaon, ang kaya rin nimo mahurot og kaon kanang worth 100 pesos, busog na kay kana. So napakay nabilin. So help. Tabang. Ayog pangandoy nga imong hotdon ang tanang kabtang sa kalibutan. No, timan ina. Dili ni atoa. Kining mga butang nga naa sa kalibutan gipiyal ra na sa Ginoo sa atoa. Dili na atoa. So ang pangutana na is how you manage the wealth nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Imo ba nang giisip nga imuha na tanan or imong giisip nga piniyalan lang ka sa Dios kay naay mga tao
nga nanginahanglan nga ikaw ang gamiton sa Dios.